Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon mao ang ikaupat nga Domingo sa Adbiento. Sa dili madugay, moabot na gayod ang pangilin sa Pasko sa pagkatawo sa atong Ginoo. Dugay na siyang miabot, apan gidawat ba nato siya? O misunod ba kita kaniya, diha sa iyang dalan sa kalinaw, hustisya o kamatuoran? Buot ba kita nga mahimo siya nga atong Ginoo uban kanato? Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Ihalad ta ang tagsa-tagsa nato ka kinabuhi aron mapuno kita sa grasya. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasyas ng Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon ko ni Kristo, aniya kita karon sa ikaupat nga Domingo sa Adbiento. Ug aron maanam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Sa
Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing, ug pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Dad-a kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhig hariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayog milagro sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol, usa kinatumian sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo, ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isayas, busa pamati o banay ni David, dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao? Nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud mohatag kanimog timaan, ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga manamkon ug moanak og usa ka lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapulo, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukot ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot nga walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawang. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat
nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Asod lang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. asod lang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Gikan kang Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios, pinaagi sa iyang mga propeta o gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya og tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios og katungod sa pagkaapostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron motuo sila og mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa, gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma og gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan o sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginuma na kaninyo. Maanaw sa kanimo, Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. ibayaw ikaw o Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala.
ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw sa tanan. Maigsoon ko ni Kristo kung atong tan-awon kining ato ang korona sa Adbiento, aduna nay upat ka mga kandila nga nagsiga. Buti pasabot, hapit na daw ang Pasko. Pero aniya pa kita sa panahon sa Adbiento. Ang Adbiento mao ang panahon sa pagpangandam. It is the joyful anticipation for the coming of Jesus. Pero karon nga na kita sa hinapos nga pagpangandam, nagpabilin pa ba ang joy? Ana pa ba ang kalipay? Ana pa? Hinaot ana pa? Bisan sa kadaghan sa mga disappointment nga tuwa nga nagian samtang kita nangandam. Aduna bitaw ko na istorya isa sa mga pilgrims. Maingon siya, Father, wala naman siguro'y hinungdan nga magsaulog pa mi sa Pasko. Kay antanan akong plano kay naguba man. Perting pagagubaa. Panahon sa September 1, nagsugod na mi og pagpanggawa sa mua nga mga Christmas decorations. Gisugda na namog buhat ang muang Christmas tree. Pero miabot ang linog. Kaabi na kog kadtura. Pag November, miabot si Tino. Ang tanang kipangbuhat, nangapalid, nangaguba. Samot na karong panahuna, adunay mga plano ang kasagaran. I-cancel sa lang ang mga Christmas party. Make it Christmas gathering sa lang. To make it simpler. Pero ang pangutana mga igsuon, ninindaghan kayo nga mga disappointments nga nabuhat or nahitabo sa itong kinabuhi, nawagtang na ba ang malipayon nga pagpaabot sa pagpakatao sa Dios? Dili gayod. Tungod kay kining panahon na panahon sa pagpasalamat, kay ang Ginoo sa kanunay nagauban kanato. Ang Ginoo sa kanunay anaa kanato. Pahinumdum bitaw sa mga miagi ang mga pagbasa sa kinabuhi ni Juan nga magbubuniyag sukad sa sinugdanan. Ang kamot sa Ginoo anaa kaniya. Ug bisan nga iyahang kinabuhi natapos sa kamatayon sa pagputol sa iyahang ulo. Siya usa ka tawo nga maayo ug matarong tungod kay nagmakanunayon siya sa iyahang pagtuo. Maisugon siya nga misulti kung unsa ang sakto ug iyahang giandam ang agianan sa atong Ginoo. Mga igsoon ni Kristo, gamay lang pagpaambit. Human bitaw ni adtong linog, parte man sa amo ang protocol sa amo ang establishment ngadto sa Tabor Hill, kay dapat ikaw nga magpakita og structural engineer. Mutanaw kung sakto pa ba, safe pa ba puy-an ang amo ang lugar. Og ako gidala sa among structural engineer ngadto sa dagko kayong haligi ngadto sa amo ang building. Mingon siya, Father, kani ang hinungdan nga nagbarog pa ang inyong building ug lig-on pa hangtod karon. Tungod kay lig-on kamo og foundation. Akong ipamalandungan kini dili kani mahitungod sa mga building kundi sa ato pod nga pagtuo sa tong kinabuhi. Asa man nakaangkor, asa man ang atoa nga pagtuo nakatapot. Ana ba kini diha sa Ginoo. Kita gipahinumduman sa to ebanghelyo karon sa kinabuhi ni San Jose.
usa ka tawo nga matarong. Matud pa, he is one of the greatest saint in our church. Pero dili siya usa ka obispo, dili siya santo papa, dili siya usa ka tawo nga dako kaayog ranggo. Usa lamang kay siya ka ordinaryo nga amahan. Pero unsa may hinungdan ngano siya matarong, kini bunga sa iyang kasing-kasing nga ama ang puon. Kana bitawng sa matag panghitabo sa tong kinabuhi bitaw, aduna kitay panahon nga mamalandong. Ginoo, unsa man ang imong buot ipasabot alang kanako niining panghitabo sa akong kinabuhi karon. Kanang mamalandong bitaw kita. Aduna siya mga plano sa iyahang kinabuhi. Plano alang sa iyahang bag-o nga kapikas nga si Maria. Pero adunay disappointments nga nahitabo. Namabdos ang iyahang sinayuran. Ug wala siya masayod kung kinsa ang amahan. Sa mga kalalakihan nga niya dinhi karon, unsa kaha ang natural nga response or immediate nga gihuna-huna ang ako ang hinigugma, engage na mi, na mabdos man, dili ako ang amahan. Pero imbis nga kanabitawong mahimong bayolente, mo lihok dayon, na malandong siya, naghuna-huna siya. Unsa man Ginoo ang imong mensahe alang kanako karon. Og niadtong samtang siya na malandong, nakatug in taon siya. Og didto nagpakita kaniya ang anghel sa Ginoo og nagpahibaw kaniya, Jose, ang lalang sa tiyan ni Maria, mao ang anak sa Dios, miniyoi siya. Mga igsoon ni Kristo, pangutana nako alang kaninyo. Sa ordinaryo nga panghitabo sa tong kinabuhi, did we realize nga ang Ginoo makaistorya ka nato? Ginamit ang usa ka estranghero, ginamit ang usa ka higala, ginamit ang usa ka tawo nga nakaistorya ka nato. Kay panagsabaya gamito na sa Ginoo kini nagkrenlain nga mga tao aron ipakita kanato ang iyahang nga mensahe. O kini sa kinabuhi ni Jose, bunga sa iyahang pagpamalandong, bunga sa iyahang pag-ampo. There are plans, there are disappointments, pero wala kini makatarog sa iyahang pagtuo. Kay nganuman, lig-on ang iyahang foundation, lig-on ang iyahang pagtuo, lig-on kaysa kanunay adunay pag-ampo. O kiniusab ato pud nga nadungog diha sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, kinabuhi nga dili pud perpekto, kinabuhi nga aduna sa mga disappointments, pero tungod sa pagpamalandong lagi, kinabuhi nga maampuon, adunay klaro nga desisyon. Mga igsoon ni Kristo ni itong pagpadayon sa ato nga selebrasyon karon, pagpadayon sa atong pagpangandam, pagpadayon sa ato nga taliabot na nga kapaskuhan. Pangayon nato kini nga grasya sa Ginoo, ang kalinaw sa hunahuna, ang kalinaw sa kasing-kasing, ug ang kalig-on sa atong pagtuo bisan unsa man ang moabot sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa ulapay katuigan,
Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa ka kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sara lang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay o nahimong tao. Tungod kanato gilansyang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og lubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron makuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang giharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak. Dungan samahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa Katoliko Apostoliko nga simbahan. Alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Ang gugma sa Dios mulungtad gayud hangtod sa hangtod. Siya ang bato nga nagluwas kanato. Busa masaligon kitang muduol sa atong amahan, dala ang atong mga pangamuyo ug moingon kita. Amahan kami pataling hugi. Amahan kami pataling hugi. Nga sulod ni ining balaang panahon, sila nga nangulo ug nagbudlay diha sa simbahan, dadon ngadto sa mas halawom nga pagpakigsuod sa Ginoo diha sa pagampo, paglaom ug sa kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangatundanan diha sa pampubliko nga mga buhatan, musalamin sa matuod nga diwa sa Pasko sa pagkatao, diha sa ilang pagserbisyo sa mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mabdos nga mga inahan, mga bata nga nagtubo sa ilang mga sabakan, ang mga bata nga gipakatao karong adlaw, ug kadtong mga bata nga gisalikway, ug biktima sa mga pagpangambuso, panalipdan ug mahatagan sa ilang tawhanong dignidad, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug mga nagmingaw tungod sa kabalaan niining kasaulugan, mapuno sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo nga gipakatao, magampo kita sa Ginoo. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangyong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang gipakatao nga bata mudanag sa iyang kahayag nga walay pagkapalong ngadto sa tanang matuuhong mihalina, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, dungga ang among mga pag-ampo, o gitugot ang among gipangayo, nga puno sa pagtuo, nga amo gayong madawat pinaagi ni Hesukristo imong anak, nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo. Aron nga kung inyong sakripisyo dawat no ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Santa Maria Santissima, magsanto sunta niini mga gasa nga ania sa imong altar. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumana ka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib. Gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inagabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon.
Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo balik pa. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan. Himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatang na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan utong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Tuabot ka na mo ang imong
mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa
Mag-ampo kita. O Diyos nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pagsalig sa katubsanang dayon, samtang nagaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang sa bunta ang among pagtuog ugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa atong mga televiewers nga mga masakiton o sa mga nagbantay sa mga masakiton, hinaot nga kining atong Santos nga Misa nga gisaulog maghatag og grasya samtang kita nagpaabot sa pagpakatao sa atong Ginoong Hesukristo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhig haryoban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Jose Conson Jr., gikan sa Order of the Descalzed Augustinian, Tabor Hills, Talamban, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Archdiocesan Shrine of San Roque, Mambaling, Cebu City. Og sa atong choir, Angels Choir, gikan sa parokya ni San Lorenzo Ruiz, Tisa, Cebu City. Og ang atong prayer group gikan sa San Vicente Ferrer Parish, Orgelio, Cebu City, Crusaders of the Holy Face of Jesus. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining Santos nga Misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang ginumana kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are a part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mayang adlaw! Welcome to Pauline's Media Center Cebu. Dali! Sulod ka! Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture.